pamingaw, uy. Tuon sana ako, isa na mo ng negosyo. Kaya, tawagan sa akong driver kay mulakaw ko. Naaraman to dira, madam. Nagtrapo sa inyong car. Asa naman akong driver, uy. Driver! Dali, dili, kay manglakaw ta! Nita, uy, asa naman akong bodyguard? Guard! Bodyguard, payong ako, be, kay init kayo. Payong ako ba, kay init kayo? Sorry, madam. Sige, tara! Pagdali, dira, driver, kay init kayo. Dali na, madam. Naabot na to, madam. Payungi ko, guard! Nakunsa man mo dira, ah. Hinay kayo mo mga lihok ba? So kayo mo mukaon, pero matabraho mo kay murag bao. Yaya kayo mo malabraho ba? So day mong kauban dira. Ambot, asa to, madam? Tanggalon yun ako to ba? Ayaw, madam. Ayaw pagbuot kay ako'y madam. Aw. Kaya sana sila. Kaya mo ato ko sa akong store. Di, madam. Ako'y bahala diri. Asa naman ang tindira diri? Pasildo ba pero sibat-sibat ra? Kalagot! Gutom naman, oy. Wala pa dyan may sudan. Ito sa kukang tindahan ni tita. Butan ko og sardinas dito ah. Pare! Isa ka pare? Rato ko sa tindahan. Ubay ko pre. Utang naman ko sardinas pre. Yan pre, ubay lang ko. Sige pre, tara pre. Mantang wala si Madam Rere para makautang kong dayon. Pre, balik na mas Madam Pre. Wala man pre. Wala man ko nakita ay. Basig natago lang ito pre. Ala! May tao pre. Gusto pag-ayo pre. Wala man ko nag-ayo pre. Mangutang ramang good ko pre. Ito lang pre. Bayang dito ta. Ayo! Ayo! Pre, nasi Madam Pre. Ako sa imo pre. Gusto man inyuwa, disturbo kayo mo. Ang utang ko, sardinas madam. Utang na pod. Tangan lang na madam. Ako na kayo kagutang sa mga side. Ang away mo ang listahan diri ah. Utang side. Paon sa ako imo ang listahan. Grabe ka dagan, isa ka ribuan. Ako ha. Oh my gosh! Awa side, tanawa. Grabe utang yung pre ay. Gamay raman na pre. Unsay gamay, kadaghan ra ani. Kapurdoy magpud among tindahan ana sidi. Mayroon man ako na madam kung nakauli si Papa. Bitaw madam, ikaw noon pagbayado na ko ani. Wakoy, labot ana madam, isidi lang. Mauna ayaw ka pilapil. Sige na madam, pautangan na ko. Sardinas madam. Sige, pautangan ako kasi diha. Dapat mabarian na nimo ni sunod semana. Sige madam, ang kamot ko madam. Bitaw madam, sabaw na ko madam.